everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Encuentro de Amor. Sandra, La, kano sa di ka mahitabo nga makaapil mo balik ni Koke sa among banding-banding? Kano siya ka? Lola, Ay, nangutan na ako. Pero di na kinahanglan tubagon. Sige na. Pag-ilis na dito. Maghikay na sad ko para sa tupa ni hapon. Sige na. kanus agit ka sila makadawat nga. Wala may paglaong pa ni Cookie. Kanus agit ka. Oh. Uy. Ang ano nanawag ba ni siya? Tubagon ko ni o dili. Huwag yung tubag na. Nga naman siya. Ay. Okay. Mo-text na lang ko. Ay, salamat. Nihunong na. Ni-text good ay. Answer your phone. This is not personal. This is job-related. Hello, sir? Out of town, Dogma. Take up or take 6 in the morning, so get ready. Out of town? Mag-ocular inspection ta sa project sa Balamban. Huwag ka ba mahibaw nga apil na sa trabaho sa operations? Nahibaw, sir, pero wa ko mag-expect nga apil ko. Apil ka. Bye. Anong papilon man ko niya? Angay unta nga sila mga dagko ang mubuhat, ana. Ay. Oh. I-text pagid ay. Unsa ra sad ka ni? Don't worry. Doon na kay extra compensation ini. Oh. Okay, Raf. Angay lang. Kumusta si Lola Kuring? Okay, Ra. Wala siya mo tanak kinsa inikuha ni mo? Ako na siyang gisultihan gabi nga ang akong boss ang mo pick up na ako. Wala siya mo tana, lalaki ba ang imong boss o babae? Wa naman, sad. Okay. Nausap niyo dahil si Lola Kuring. Dili na kayo siya istrikta ni mo. Di naman sad ko bata. Oh? Mamahaw una ta. Namahaw na ra ba kong daan? Unsa imong gikaon? Paan o gatas? Painit ra na. Dili na pamahaw. Layo pa tong biyahe so kinahanglan nga busog ta. Mamahaw ta. Namiasad sa pagkaon diri oy. Kailangan man sa tamukaon. Iulit ka ni ha? Pwede na ka mabalik. Mayo nang busog ta nga mo biyahe. By the way, kuha ni Daano, kadiyot. Oh. 5,000. Para unsa na? Ang akong giingon nga imong compensation. Kuha lang daan kay malimot unya ko. Sure ka? Ingon ani ka dako? Sandra, tingaling nalimot ka. Nga Canadians na ang tag-iya sa imong gitrabuhan. May Filipino honors paghihapon,
Pero ang major stockholders, Canadians na. Nakalitan lang ko. Salamat. Kani adto tingali. Pakaunon ra amo kuyog out of town. Pero lahi na ron. Og dili na akong personal money ha. Sa company na. Documented na. Okay. Mao nga ikaw akong gida. May na lang additional income. Bati pa gud na. Salamat. Ayaw ka bala ka. Doon na pati daghan nga mga out of town trips. O ikaw gyud ang akong dadon. May na lang. May pang shopping mo ni Lola Kuring. Thank you. Ay, mangita tagkalingkuran, be. Murag na nakit naman niya akong tiil sa gagsuray-suray. Siyalan man na, Nandeng. Oy, Nandeng. Asa kita ni paingon. Sa unahan ay doon na yung mga likuran na noon. Ay, mga una lang una ta. Ting paniod to naman sad. Asa man mo gustong mga on? Adto atong gikan sa una. Katubang nag-bowling ta. Naapa ba to? O ba manira? Naapatay. To sa third floor. Sige, adto ta. Nang, Uy, nausya ka man, Kuring! nang, ngano man ka? Mahigi pa mati ka? Kuring, ngano ka, oy? Ay, pasensya na. Walang nako tuyo, Nahinomdom lang ko ni Jong. Kay kauban man nato sa itong gayon na. Maong nahinumdum ka. Kompleto kita to. Diha si Jong, si Sandra, si Koke. Pero karon, kitang tulo na lang yung taon. Anak magyud ang kinabuhi, Kuring. Dili tanan nga itong gusto mahitabo gyud. Malipay lang gihapon ta nga hania. Nagkauban-uban gihapon ta bisan kung kita na lang. Oo. Nagpasalamat naman gihapon ko. Unsa man? Adto na ta? Mga on na ta? Kanindot sa hangin din Presko kaayo. Ay, ka-awkward ba ini? Apil ko sa nag-ocular inspection. Pero, huwag man ko'y gamit din Sila raman gapoy nag-istorya. Mag-guilty bisa sa 5,000 kailang kihatag, uy. Sandra? Sir! Gitawag na ko. Naaday ko'y gamit, uy. Lami gud ang pagkaon din oy. Lahi na gyud sa mga fast food, ba? Lahi gyud kay manok ra baya gyud ang kanunay natong makaon sa fast food. Maura gyud madali-dali. Pero wa gyud makalabaw sa kalami kanang kita magluto samtang nagtapok-tapok oy. Labi na sa probinsya. Kanang dunay magsugba, may magtuwa og manok Bisaya o di ba utan, nya mag-adobo, kaldereta, askang lami Mahitabo raman gud gihapon na Nandeng kon sabutan lang og tarong. Uy, kita lang gipong tulo. Di kayo lami, oy. Ay, ikarabay nag-ingon ha. Ngay kalipay na lang ni atong nagkabanding-banding gihapon tang tulo. Oo, pero mas nindot magid unta tong naa ang uban nga gusto natong ikauban. Mao, nindot gid unta kon kompleto ta nga magbanding-banding. Nindot Oy. kayo. Mangambot na lang ta ana tay. Si Sandra gani. Tuwa man to, sa iyong gihapit siyang boss, mag-ocular ko na to silas balamban. Laki yung boss. Ambot? Wa naman sad ko mangutan na. Di na ko ganahan. Bahala siya. Dako naman siya. Trabaho man ka ha. Naa maginay mga ingon ana. Pero kung laki ang boss, uya kanunay nang magkuyog-kuyog sa biyahe, doon na magyunay padunan.
May lang ulit tao. Ang kuya ko minyo. Oh, Hala, aw di ay no. Wa man ko makahuna-huna, ana. Mura dito kong trabaho. Take picture. Hinuon. 5,000 bansad. Okay ra. Pero, uy, makagilty man, uy. Libre pa gits kaon. Sandra, Oh, ato na ta? gi-invite ag lunch sa project engineer. Hindi ka human. Mamaulit na ta. Okay. Out of place man ko ini. Nag-inom pagit sila. Sandra, apil diri. Ay, di ko mainom, engineer. Ay, bisag gamay lang gud. Aram ma-enjoy sad ka. Salamat na lang, sir. Ayaw na paim na. Kaya ako ng driver unya, kumahubog ko. Pasensya ha. Gihimo gyud kang driver. Okay ra, uy. Katog lang diha. Okay, pero pa-music sa diha. Nana ko i-install diha. I-play na lang. Kana para makatuog ko. Okay. My favorite song. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!